Sugar Bowl, Eco Adventure and Golfing Capital of Cebu ang sunod natong suruyon karon. Nana ba may adiya kung asa kining lungsura? Ila-ilahon ta ang lungsod sa Midilian. Ako si Matt, tara, magsuroy-suroy ta. Stunning sunrise, natural landscapes, idyllic white sandy beaches, pristine clear waters, beautiful sunset. Ang pipila lamang sa mga butang nga akong gustong makitaan dinhi sa lungsod nga akong libot suruyon karon. One of the 9 municipalities comprising the 4th district kining lungsod sa Midilian. Naghugpong kini sa lungsod sa Daan Bantayan on the north, lungsod sa San Remigio ug Bugo on the south, Camotes Sea on the east ug Tanyon Strait on the west. From Metro Cebu, mga tulo og tunga sa oras kining biyahion ug mamahimong mosakay og bus sa North Bus Terminal via Kawit o private nga mga sakyanan. What are you waiting for? Tara, unsa ka ang nagpaabot nato sa lungsod sa Midilian? Welcome to Fantastic Midilian. Kining lungsod sa Midilian sakop pa kaniadto sa lungsod sa Daan Bantayan. It was September 8, 1881 nga nahimo kining usa ka munisipalidad. Ug aduna lamang kini tulo ka mga barangay kaniadto. Ang Kawit, Buena Vista, ang daang lungsod karon ug Tindog. Makita nato nga ang Midilian adunay halapad nga katubhan. Nagpaila lang nga kining lungsura na ila nga Sugar Bowl of Cebu tungod sa kaabunda sa mga tubo dinhi. Midilian can be described in only one word before, no? When you say sugar, the majority of the sugar produced in Bugo Midilian Milling Company, I would say easily 75% comes from Midilian. Among all the towns in the northern Cebu, Midilian has the most number in hectareage of land suitable for sugarcane. So if you say sugar, Midilian, gidayon. Kay nailaman ang Midilian nga Sugar Bowl of Cebu, dili kalimod nga ang katubhan nila dinhi dagko kaayog natabang ug natampo sa ekonomiya sa ilang lungsod, ilabi na gyud sa mga katawhan nga usa sa panginabuhian mao ang pagpanapas. Ug karon atong atuon si Kuya nga pasero, mutan nata kung unsay gyoy ka-importante ani. Prani mo Kuya, unsa ka-importante ang katubhan dinhi, labi na gyud para ninyo? Dako banig ka nang natampo po dinyo sa inyong pamilya o malian? Karon sa puli mi kaya unsa ang pagpanapas. Tanawon si Kuya karon, manapas siya. Ug tungod sa kaabunda, namugna nila ang Katubhan Festival nga sa ulugon matag Abril 27, agig pasalamat ngadto kang Senyor Santo Niño. Ang lungsod sa Midilian, halapat ang katubhan sa Midilian, mauswat ang lungsod sa Sugbo, malambuong Midilian atong garbo. Dili lamang ang scenic view sa katubhan ang imong ma-enjoy dinhi, kay ang ilang lungsod adunay daghang ika-offer sa mga local o langyaw nga turista. Be it golf enthusiasts, beach lovers, spelunkers o uban pa, ang Midilian maka-offer niya na og ato kanang tanan mahibawan sa atong pagbalik. Kung kaniadto ang Midilian aduna lay tulo ka mga barangay, karon 19 na ka mga barangay ang naglangkob sa mong lungsod. I'd like to describe Midilian as, before I'd say it was geographically disadvantaged. There is Midilian, in order for people to come or see Midilian, you have to have a purpose in coming to Midilian. Kaya sudlunon man. But we have I think we also have the unique, among all the towns in the province of Cebu, we are the only town that has 2 coastlines. For one thing that's quite unique, which you cannot find in any other town in the whole island of Cebu. I'd like to describe Midilian now as
as a town that has reinvented itself. For so long, we've succeeded in, for example, putting up a university, and at the same time, which we didn't really aim for, but it just so happened nga it came along the way nga nahimog tourism destination. We can say right now nga with a little pride, we become the destination for local travelers, local tourists, no? Samtang ako naglaglaag, nahisuroy usab ko dinhi silang sentro sa Katolikong pagtuo, ang Santo Niño Parish Church. Dili lamang layo sa nimutangan sa simbahan ang ilang town museum. Dinhi nakita nako ang mga karaang butang susama sa galingan o intusan ug uban pa. Aduna usab sila vocational courses para sa mga high school graduate students. Aduna pa jugoy lang gihapit samtang na ako dinhi silang poblasyon. Ang akong nahimutangan karon usa ka kanhing merkado sa Medellin. O karon usa na kini ka Medellin People's Park. Dini usab mismo silang lungsod na himutang ang branch sa usa sa mga prestihiyosong tunghaan sa Subo. Mapasigabhon usab ang mga katawhan dinhi sa Medellin. Nganuman, tungod kay anadir hinimutang ang usa sa tulo ka universidad dinhi sa Subo. Mga Suluyan, welcome to Cebu Normal University. Originally, we started with only 113. Span of 4 years, we're able to grow almost 900 students already. Originally, there were only 4 teachers. Karon, there are 17 teachers. So, nagpasalamat po ang mga silingang kalungsuran sa initiative sa atong local government sa Medellin, together with the help of the governor and then the congressman also for trying to pursue of the creation or of having a local university in here. I think this is the only university, this is the only town with a local university. Ang economic and tourism industry kay mas ni-boom, kay mas ni-open ang daghang opportunities sa businesses like boarding houses, internet cafe, unya mas naila. Of course, kailangan naman kita sa Medellin. Ato sang ibawon kung asa kita pwede mo stay, aron mas taas ug mas enjoy pa nato ang pagsuroy-suroy dinhi. Dinhi sa Seahorse Resort, ma-enjoy nimo ang ilang komportableng mga rooms. Ug maanindot nga view sa kadagatan. So dili na ta maproblema og kay stayan dinhi. Taas pa ang adlaw ug daghang pang mga activities ang naghuwat nato. Nagpanikad na ako mga tiil kay gusto na kong musuway sa ilang Tarzan jump. Kanindo tanawon sa palibot. Green, presko ang hangin ug layo sa kasamok ug kabisi sa syudad. Makawala gyud sa stress. Ug pipila lang ka minuto gikan sa poblasyon, naabot na gyud mi sa Kaputatan Norte, ang barangay nga nahimutangan sa ilang zip away. Dinhi sa mong bungtod, makita nimo ang halapad nga katubhan ug ang kablo sa panganod, nindot kayong tan-awon. Makarelax gyud ka dinhi kay malingaw imong mga mata ug tan-aw sa hayahay nga palibot. Sa walay paglangay-langay, misuway na gyud ko silang zipline. Okay, experience Medellin Zip Away! All right.
Aysa, dili lang kay zipline ang atong suwayan. Sakay usab ta ang ilang cable car. Perfect way to unwind. Cable car. Getting close to nature is definitely one of the things you will enjoy if you visit Midillian. Naka-zipline na ta, nag-cable car, at usap suwayan ang ilang Tarzan jump. Tara. On my signal. On my signal. 1, 2, 3, go! Woo! Oh yeah! Whoops! Woohoo! 1, 2, 3, go! Woohoo! Yeah! Sa baratong rates, ma-enjoy na nimo ang fun-filled activities nga naghuwat ninyo din sa Kaputatan Norte, Midillian. Unsa pa man yung gihuwat, come and enjoy! Yeah! Humanata sa zipline, cable car, o Tarzan jump. It's time to unwind, relax. Unsa na pug kaha nga activities ang atong masuwayan dinhi sa Midillian. Mga suryan, kana inyong atangan sa atong pagbalik. Ooh. See? May manggawas, mga kulabyaw, kabyawan ba ni? Susama sa ubang mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Subo, pwede usab ka mag-spelunking sa Midillian. Dinhi gyapon duol sa nahimutangan sa zip away, ang gitawag nila og Muñeca Cave. No birds hunting. Ug adunay madakpan na ay multa 500 pesos. Naasad sila'y Muñeca Cave or usahay lang tawagong Horror Cave. Kay usahay kuno na sila ipahigayon diri nga ng kahadlukan nga mga props, lungon o guban pa diri sa sud nga makalingaw but hadlok pud sa mga gustong manhi diri, pero set up ra ng tanan. So mo ni ang area katong ilang ipahigayon ang horror nila ay props nga bukog kayo. Kani daw malukop kuno ni sa mga props, mga kababalaghan. Actually, ilan yung paghimuon every October 30 until November 2 para daw sa kalagkalag. Bisan kalagkalag pang Halloween, ma-entertain gihapon ng mga katawhan diri sa Midillian. Or not necessarily taga Midillian, kundi katupong mga gustong bisita dinhi. Human lang mag-zip away sila ngadto, man nila sa Fantastic Island, sa Hideaway, pwede sad sila diri. Lokadlok sila. Aside sa Muñeca Cave, adunay laing cave pa na atong bisitahon. Ma-exact yung permi kung musulod na og mga langob, kay matag langob na ako nasudlan, unique gayud. Nausab lang ang kulma. Sukad sa mong pagsuhod. Dugay na. Taga-suhod na ko dito. Mausab yun. Malain ang kulma. Gamay raman ka inistanan sa una. Nakaroon kadako na. Kaagi naman tagway hagdan. Sa una, di man kaagi do ay hagdan. Nauntay portion nga to nga the only way nga makasuhod gyud ta. But unfortunately, kay di man siya kuan. Murag di kailig-on mo to natakuban. Sana pug ang entrance di ta kasud, di ta kasaka. However, na isa ka holder nga pwede na tong naugon, but without proper equipment, going down, maglisod ta. So, plan B is to retreat. Next cave ato so ayan. Ito tas mabaho cave.
Bisan wala kami makasulod sa Bito Cave, wala ko madismaya, kaya doon na pay laing langob nga nagpaabot namo. Labong usab ang agianan sa mga sagbot, maong kinahanglan ang dugang pag-amping sa paglakaw o pagsuok-suok. Pipila lang ka minuto, naabot nami sa lain na usab nga cave. Mao ni ang gitawag nila nga Mabaho Cave. Dili lang kay layo sa Bito Cave katong gisudlan nato una nga wala na kasudlan kalutsan, pero kani diri dako kay ang hawan. Pwede na ito masuhod. Sa atong sudlon. Tara. Entrada pa lang, makita na nimo ang kadako sa mong langob. Adunay part nga perting lisudag yun sudlon, apan wala kami magduha-duha sa pagsulod. See? May manggawas, mga kulabyaw, kabyawan ba ni? So, napasiguro ni lutanan pag yun dito. Okay. As you can see, may manggawas nga mga kulabyaw o kabyawan. Oop! Okay. It's the other option. We're done here. Oh yeah. Touchdown. Another achievement na usab mga suroyan. Abunda usab ang kadagatan sa Midillian. Maong ubay-ubay usab ang Fisher Fox dinhi. Dagan usab kang makitang buwad nga presko kayo sa Barangay Kawit. Aduna pod sila ginagmay nga patigayon dinhi baraning mamaligya o buwad ug napod sila gitawag nga seaweed o sa Binisaya pa samo o guwao kibaw kung unsahon ni nila. Mader, pilang kilo buwad mo, Mader? Pila? 120. Sabi ni? Bulinaw ni? Unsa ni? Unsa ni isda, Mader? Tamban na datman. Kani? Pare di Kana siya 80. bulinaw ni? Sagol sa bulina magsagol. Sa atong pagbalik, daghan kayo kag pwedeng buhaton sa maong lungsod. Why people should come to Midillian? Well, if you are a golf player, no? If you are a golfer, then come to Midillian. The only town in the whole province of Cebu to have 2 golf courses. One of these golf courses is built to international standards. Ang Midillian na ilausab nga golfing capital in Cebu ug karon atong libuton ang Mercedes Golf and Country Club pinagyaning golf cart. Let's go! Woohoo! Ako mismo nag-drive sa golf cart ug nalingaw ko ug ako mga kauban sa nindot kayong landscape dinhi. Daghang mga langyaw nga turista ang magduwa og golf. Dako usab ang Mercedes Country Club ug nag-side trip sad mi sa usa ka village dinhi nga puros Korean ang namayo. This is Mercedes Golden Village ug ang kasagaran nagstay dire mao ang mga Koreano o Koreana nga gustong magbakasyon dinhi. Anyong hisayo. Wala pa ta nahuman sa atong nature trip. Kaya this time, mag-river boating ta sa Dagusungan River. Quiet and serene kayo ang lugar. Bisan na sa kamulingi, makakita kag mga mangroves nga mao'y nagdala og view sa maong river. Ang Dagusungan River taas, ug wala gyud kay makita mga sagbot. Picturesque kayo ang mga lugar. Ideal place usab to unwind. Aside sa Dagusungan River, gadto usab namo ang watchtower nila nga duol sa Hideaway Resort. Apan sa dili pa ta maabot ngadto, moagi sa ta dinhi sa Dayhagon Canal. Unsa man kahaka-importante sa Midillian, ang Dayhagon Canal o sa tibok Subo. Sakay sa speedboat, kauban ang amahan sa lungsod nga si Mayor Ricky Ramirez, miagi kami sa Dayhagon Canal.
Guys, mao na ang Daihagon Bridge. The only bridge nga nag-connect sa Tibok Cebu ug sa Midilien. Kita mo? Kung imong tanawon sa mapa sa Subo, tinuoray gyud nga kining Daihagon Bridge lang ang nagdugtong sa Midilien ug uban pang mga lungsod ug syudad sa probinsya sa Subo. O di ba? Amazing! Kay nakaagi naman ta sa Daihagon Canal, time to pass by their watchtower. Atbang sa watchtower, mauna ang Hideaway Resort. Festive kayo tanawon, tungod sa iyang colorful flaglets. Daghang yung musuroy din niya magpahangin, kauban ng mga higala o pamilya. Aduna sa kini cottages, ug ang dagat, inviting kayo tungod sa katinaw. Panahon sa kagabion sab, romantic ang maong lugar. Time to hide away your stress. Ubay-ubay na usab ang akong nalaagan. Apan aron makumpleto ang naa sa akong listahan nga mga dapat suruyon gyud kung moanhi sa Midilien, mo ang gipasigarbo nilang Gibbet Mill Island. Sakay na usab sa speedboat, wala gyud ako sipyata ang pagbisita sa Gibbet Mill Island. Mamahimong mo sakay og pump boats paingon dinhi gikan sa kawit. Sa akong pagbisita, natintal gyud ko magbasa-basa sa tin-aw kaayo nga kadagatan. Adunay mga cottages nga matambayan ninyo kung kamo gusto mabisita dinhi. Ug sa mga gustong mosuway og cliff jumping, well, dinhi sa Gibbet Mill, pwede kayo ninyong suwayan. Ako gay, misuway usab. Here we go. Mao na gini, ready na gini. Guys, kumuanhi mo sa Gibbet Mill, experience this 35 feet cliff jumping. O karon ako na suwayan. Woo! Ready na mo? I think I'm ready. Here we go! Woo! Oh, asa. Ready? Woo! Face your fears. Apan sa kadtong mga dili ka maong mulangoy, please be guided. Sa akong paglibot suroy ni ining maong lungsod, na sinati ko ang ilang tumang pag-abi-abi o ilang matamis nga pahiyom nga daw susama ka tamis sa usa ka tubo. Gikan sa white sandy beaches, green rolling hills, eco-adventure activities ug halapad nga katubhan, truly, Midilien is a kaleidoscope of everything beautiful. Ako si Matt, ang kauban ninyo sa paglibot suroy. Hangtod sa sunod episode, sa Suroy-Suroy ta! For those who are planning to come here during the summer break, we wish everyone who comes here to have a fantastic Midilien vacation.